Date ron kay Mother's Day. Higop. Date kay Mother's Day. Higop. Hi guys, good afternoon guys. Hapon na guys. Welcome sa among vlog guys. Nami karon nagsoroy sa Bantayan Heritage sa Ubong Spring. Ay akong isoroy guys oh. Kay Mother's Day naman guys oh. Wait, wow. Okay. Ari be, kay mag-date-date ta be. Be. Nila pa be magana-ana ko no, magana-ana ta be. Happy Mother's Day sa tanang inahan, lalo na sa akong nag-iisang inahan, si Erlinda Bikbik, ug kanang nag-iisa na akong kuno, beautiful wife. Happy Sunday and happy Mother's Day to all. Labi na sa nag-iisang nanay, si Nanay Lolita. Happy Mother's Day. Sa kanang nanay sa Tibuok Kalibutan. Dre. Happy Mother's Day. Dre taday. Nindot na lagi dani no. Nindot na dre bay. Na pwede din maligo dre bio kay naikon bio. Abi. Be. Ila namang gikuan dre god. Dol dali be. Ako pa be. Magpakalunod ko dari para matapos ng lahat. Maganda ka be? Pakalunod, tapusin ko ng lahat para tapos na. Anong lahat sa akin? Dito sa ubos-ubos na to, buhatag ba ginani bisa? Ito ka nagbiyon. Ano ta guys ah? Oh, Welcome, may Bantayan Heritage. na may pangalan eh. Ay dara ay. Dara guys oh. I love Ubong. Taga-Ubong ka be? Dino dre, sorry hapon di ay. Kaya na init. Sirino. May parang kag pingwit be. Be. Formado ah. Kunti na day. Saka sa atos bayad to sa gawas. Ka. Pasti mahulog ng cellphone bila. Nakita ka ng ligo dito guys oh. Pwede din mga ligo dito ay. Nanti tayo bangka be. Be. Namalitag bangka be na nagamay ragod be oh. Ay bangka ko no. Bangka di na bangka gud sakayan. Asa ka, oy, warning, oy. Uy, tumo, warning, bawal magtambay dito. Bawal ko no. Hindi ka tambay dai. Nagunter dai ka. Dai. Ayos, parang nasa Titanic. Kaliwaran din ka pa ikatasan. Siyempre, ag Mother's Day na god. Be, parang nasa Titanic ba ya? Jack, singkitog Jack. Uy, singkitog Jack ba? Where are you, Jack? Jack, where are you? I'm here. Ay saba ba kini natulog be? Ay saba. Insert pa kuno kaya si ano si sani. Kato sa Titanic ba? Si pangalan to? Si Jack Rock, si Rose oh. Singkit be mura mag Titanic be tumoy sa barko ba? Singkit og Jack, where are you? Ako man nag-sorry sa guys, kaya gisapot-sapot sa kanina. Balay na po ang ambiyansa, oh. Namin sa Titanic ni guys, marag tumoy sa barko ba? Singgit eh, dupa-dupa ba? Okay. Be,
Dupa-dupa biba, murag si Kwan ba, si Rose. Tiyo, ayos ah. Pinupurma pa kuno. Kasi mo kan rodyo kay laing bantagan tayo mga bangka tanaw ko dito. Pero gajin mo ang permen mi focus sa video. Kuya, wag sakayan ba kay murag balay ito ah. Nanay mga ato. Para di mainitan ba? Napa dito sa pikas be? Wala na. Ah, dito shootinganan dito be. Shootinganan. Kita nga nag-shooting. Naman kay kadu. Diri ato kay murag barko ba no? Dupa-dupa dia murag bag na sa Titanic. Jack, Jack sa kasirosan to. Si Jack si Ross. Kuya, wag trip. Nanindot sa may pud pagka nahon ala diri lang ginani. Hi guys, macho nga po ninyong tanan guys nami karon sa bantayan ni Heritage sa Ubong Spring. Sa kwan ra ni guys sa Dalagit ra ni. Kuan na nila ba ilan ang Lugar nindutan. Di ba ni nga ni kurma sa una nakita ra po sa Facebook ba nga nindot na kurma. muning lugar sa kong papa guys sa Ubong. Sa Ubong. Nindot to kay naay kwan diyo, pwede kalingkura no. Shootinganan mo dire be. Be, shootinganan na wala ka nag-shooting. Tanawa. Na lagi. Nasa. Na wala. Shootinganan lagi. Dito. Nag-shooting. Bawal rin magtambay gabi oy. Bawal. Pahawaon sa mga tanod. Tambayan na gabi diri daghang kay mahimo diri. Maghimog baktin. Be. Ni maghimog baktin. Bawal man diri. Bawal lagi diri kagabi daghang na badlong. Oh, namay daghang diri mag pigtuyok na tanod. Daghang nangaligo dito. Ay be, diri lang dito dadon si mama bala magbayad ta dito ano kay pwede ra mo din siya maglakaw di oh. Pwede ra. Ano to dalo na to dire? Pwede ra siya diha kay muborag. Muborag kuan. Oh. Diri na lang. Victory sa ako. Be nalala mo sa una nagbaklay ta gamay pa kay mangrove tanaw mangrove dako na kayo. Kan dito sa tuwa ba? Dako na kaysa. Victory sa ako pa. Di na basta-basta magian. Oh, mag-shooting tayo doon na. Pwede din na to iligos mama diri ay. Di oh, kay mabaklay ra. Ngita ko dari kadit. Uy, bawal patungan na uy. Nang maritis ay aram na. Tagiangon ni mo dia. Dai. Ha? Makaon ni. Ay makaon. Pangpurga. Ingon makaon pampurga ko no. Daw. Bunga daw ng kapikat. Bitabi diri na to dalon si mama kay pwede din siya mulakaw di ba kidul na kayo. Atong pakaligoon si Mader. Nindot to diri sa. Taga diri mi guys pero tagsara mi magsuroy diri. Mo na mga taga diri tagsara magsuroy sa mga kaliguanan sa ilang lugar. Kanang di taga diri may ganahan magsibalik-balik. Gipulaan na mo guys. Pero nindot yung lugar ha. Awa, sama na. Sama na, tanaw. Purma. Kot sa bulsa. Kot sa bulsa. Hi guys, majong hapon ninyong tanan guys. Nami karon sa Bantayan Heritage sa kuan guys Ubong. Lami kadjog view dari. Kay arang ka priskog hangin. Daghan kadjong mga bangka. Tay sa kataw gikapoy na si Jag hinawid sa kamera. Na humana og pisngi. Andar na pod. Andar na pod.
Hindi na makita gatuon, tabunan sa mangrove, baga na sa mangrove. Patanawon mo na view dani guys. Nindot na kajug view, di pa ni sa una. Ilan ang gikuan. Kuyo din ang kuan bayo kay katumpago na bi. Stable din na stable lang kanang. Bawal diha magpa. Dedo na nakabutang nga warning. Pudi nakakuan oh. Gatagilid. Shout out din natin mo na thank you sa t-shirt nagisot ni Junjun. Kati mo na ulit ita. Linaw kajug kan guys o dagat. Pwede des mama pa ni nato paliguon pa. Kay masudag ka nang nay tricycle inja patagra di siya maglisod og kanang gakang-gakang dito to ah. Pwede ra kani. Naman pa cottage. Pwede dia kanang laing adlaw para way tao bakitara. Ay imposible way laing tao na agad jud na tanaw karon o. Nahag tao. Link ko din na to picture dali. Mani view dani guys, pwede pod magligo-ligo diha o. Pwede des mama dani dadno gusto maligog dagat. Kamay ra man dia ano guno no. Kay makasudra kuan tricycle. Gamay ra lakunonon ba di siya maglisod og kanang lakaw. Kay kuan. Patagra. Muli na mi guys, ito mig lungsod guys kay mamalit mig pabugnaw sa utok na nuktok mo diyo. Basig na aray ko agatong ganahan ni mama na puto ay pancake ano to? Chinese cake ano to? Oh, Chinese cake. Tara. Ato sa mi guys. Kita-kita ra taon niya guys ug asa mi padulungan eh. Pag helmet kinay pulis diha o. Bayad sila 1.5, wala ba kay pangalo-halo, kabayad ni noong kag 1.5. Ito na mi guys. Ay sa kwan guys, view. Bantayan Heritage. Ay na ba't na may yellow block na yun? Na yellow block, naka-helmet na ko, ganina wa, kunin mo yung nga picturean. Nindot na guys sa view ng mga bangka. Nindot pagdabling dagat sa kay kuan kisa ka na bang malina ka na bang tahimik ha? Dagat. Grabe. Yung mga untag kuan. Natin mga tagaluhalo na, harang mabugnawan ang utok ba na? Isang utok mo bugnawan, imong utok mo bugnawan. Mas hindi Japanese pancake ka ron. Utok, bulinaw ba? Ito nami guys. Ay, trabahoon pag galibi, unang pag ikaw yung tambay yun. Panindutan, paninilang mga Happy Mother's Day sa tanang inahan sa tibuok kalibutan. Naay, police. Nagana pag nangaligo na nasubuso. Naday gyapay bayad no bisag musuroy ra. Ha? Ligo. Tagbo tag ligo diri oy. Suri-suri na to, Bob. Kay init kayo. Pabugnaw dito. Ito lang daw. Kagod. Isaging akuan. Sinugba. Pigja. Ito saging sinugba ba? Diko, nagdaan saging dito sa bahay. Katahanan na. Labay kami sa bahay. Naibay nga kolor-kolor o, baligja, arba na.
Milyon lang ang halaga. Bye. Barrio Kusina na may social nga kananan danis sa mga konsolasyon guys kani oh. Barrio Kusina. Dahang mga on diha. Lamit pagkaon diha, lamit pag presyo. Na Mother's Day kitang tulong maglakaw-lakaw. Nagi ang suroy-suroy karon. Kita na lamang duha. Mura na tag balik na tag pagka dagaw bulitaw. Balik na pagka dagaw bulitaw. Ayos ah. Cardo. Ayos yung maharap ah. Dalaga bulitaw kita. Matay batang gamay, dibalik pagkadaga bulitaw na. Sa hati o nagkabay-bay. Apis na day dani, sa ni lugar dani. Minsan ni pangduanon. Apis na day daning lugara. Duanon. Diba dagan kang classmate dani? Hindi ka pwede mamista si mga classmate. Oo, di nga mamista man. Wala kalorisa ba? Takra pamista niyo. Pusing siyo. Kinsa to? Wala bata. Hindi mo magkikatawan. Parang sira ulo. Hindi ka tao, pinapusing pa kuno siya. Binyang nag-video ta. Sabi ng video bitaw. Mo din yung posing sila. Posing din sila sa video. Rapi ka mas dalagit. Gimit mo kayo ka. Mo din na traffic na yung position di ay. Duha. Buta. Ito yung kanon, Day? Day? Day, ito yung kanon. Ba? Ako? Nagagababon ka? Ako rin. Ayaw ka naman ikaw din. La, please. Ngayon sa sanino. Sumot mo patambok sa sanino. Dili? Kami noon. Isa? Loy, lamuntos mama. Wana to din ka. Di mo gud mo ko untuk lordanan mo bitaw mo malitag Japanese pancake. Kasi mama di mo pagkamuka. Di mo kaon kay bobo ba ito gisipon. Nanawag mga bata nagkano paano i-order. Dali ra na pa? Dali ra siguro. Ha? Dali ra. Walurom na may glutoon pa na. Mugrit sa tag Mother's Day sa tanang inahan sa kalibutan. Happy Mother's Day sa tanang nanay sa kalibutan. Labi na sa ang nag-isang nanay si Nanay Lita. Sa ang ikaduhang nanay nga si Nanay Linda. Ninjong tanan guys, Happy Mother's Day ninjong tanan sa mga nanay nga nagpakananay bisag nilang ilang anak, sa mga tatay nga nagpakananay sa ilang mga anak. Nag-inatay. Happy Mother's Day. Kalibutan. Up. Sana, order sa gitang order guys. Hey guys, maganda guys. Ano ka, pangpabog na ako sa utok. Bubog na sa utok guys. Pambubog na sa utok. Oh, namiya ba? Sige, aron mabugnawan ng utok. Higop, higop. Nag-video mo na isa dyan. Higop guys, higop. Tulog-tulog rin. Tay, higop yun, mayo. Sige. Sarap. Lamig.
Hindi mo pa. Minum. Ang lasa. Anong lasa? Anong lasa ba? Day. Anong lasa, Day? Lami, mas lami pa nimo. May panako, yati ra. Lami. Talap-talap. Ngani permi wa ito ko sabot. Diabetes buti nimo. Butik ya mabiti. Igok. Nabi. Berarti mo ba? Tol gitu. Iwan may lami, natunaw na. Uy, nangyayag po. Saman, stop na? Ha? Tara? Ang baso? Gano'n siya ng baso? Si mama, siya kayo pasalubong ni mama. Ay tayo itong pagkaon ito. Halo-halo ka si mama. Kita na itong pagkaon. Sinaw. Sinaw ang agtang. Pangitaan na mo sa mama dari kuan guys. Katong kay dyan kanununon nga Japanese cake. Kalaglanggam na masyal. Manit so rin ni Seoul na kahapon guys, daghang makaon. Ay, wa man diha katong kuan. Wala manindaw. Japanese cake. Masati maninda sa may atang ipakaon ni mama.